Kagubot ba anin balay? Waman ay nakapanghinlo ninyo. Ay, kada adlaw na lang yun ni gubot ning balay. Ugwa ko di dyan ni maitsura ning bay. Napay mga sapatos, arang dagana. Nag-ija dali, galayas-layas ba? Ni agad yung sinugon. Bantay na mga jikag balik ka na, ha? Undiya magpapas-apas. Palo maglayas-layas, undiya magpaapas-apas. Di ay. Bantay na jikag na. Ayo! Saan mo nun? Ayo! Ano na may gente nga gabiin naman? Mommy, please, I'm quiet. Mommy, please. Kid! Nah! Kapag yung mga iro, delikado mo paakan ko, ani ba? Kaya po ni mo tubag ng tagbalaya, oy! Ayo! Ayo, nay parcel! Oh! Sabi? Kikisa man ang parcel? Ay, ma'am, yung gabi, ma'am. Kasi Sir Jeffrey din nga parcel, ma'am. Aw, kang Jeffrey na parcel? Wa siya dire. Unya ya, pila man di amount diha? Ay, amount na ni ma'am. 23,000, ma'am. Pero di ka angay mag-uol kay already paid din siya. Ah, grabe po na parcela. 23, man po. At sa budget kayo suyo diha? Na, kaning parsila. Wadyo ko'y kalibutan, ani ma'am. Kay Igor, wadyo ko nag-deliver. Di gini siya pwede ablihan. O ba yan? Nabayro naman ka ni. Oh, mana ni bayad, ma'am? Sige, ako nang i-receive ba? Ma'am! Busing na tip niya. Gabi na ba ako nag-deliver? Tip, sa imong mata, di maganinong parcel. Magitapon ng ma'am. Uy, sige, ato na ko. Ita na maglayas-layas na. Ay! Always kita kapas mo ba? Nah, silakan pag yan. Ayo! Ayo! Si Jeffrey rin ba? Ayo! Mukha niya akong kagaling mong bahay. Lakan-lakan naman noon ko. Ayo! Oy! Madyo kay ni uli na ka. Layas-layas niya magpapasapas. Niya muli na di ay. Ay, soshan. Nilayas ko, kaya nagpahungaw ra ko sa akong gibati. Hungaw, bita, ug maigo ka sa to. Okay, di ka magpahawa na ho. Oo. Mangulata na pud ka. Ni uli ba ako ha, kay ni chat kay sa ako nga gimingaw na ka. Oh, dali, so dire. Hindi na ipagil ka ba? Nara pa sa chat ni mo ha, o giskil mo chat. Nga na di ay, buot kag mingawon ko. O, anak ka lingkod kay, nagparcel ni Maria. Saan ka na sila? Ato, tunsa na, ang mahala, 23 per kapin. Unsa ko na parsila, uy. Sudobe? Saan ang galing? Open it. Taga isa po kan be, kutsilyo be. Nasud kayo. Ang itaragod na. Sige na, kasi kita kong ngipon. Takulangan doon mo ba? Sige na, bago may kong abot. Dapat pinanggaon ko na mo para di na kumulayas. O, kanirang gunting, kaya wako ang kita, o katungin mong request. Salamat. Okay, excuse me. Sa manigad dyan ang parsila, anong mahala mo na? Let's open. Ako na yung kuan, order. Let's open. Come here, bro. Oh, Sige, Yara. Hindi ko mo to, o-in mo lagi na. Hindi gini ako. Sapatos pang kundi ba? Oh. Wow. Pang babae ba? Oh, pang predicted ni mo gipalitan di kay parang sinulog. Sana Kuha ka no, i-check sa no. Di ako sa nahipuso ning duha ka bukay, previous man eh. Kada ra akong gipalit. Hala, uy, ninduto, ani yung uy. Nindot ay judog mulayas ka kay naajig ko kuan sa lubong. Pero ay sa palabaw pud ka, jud ka ni Raisa 23,000. Gato ko kag ibuha ra. Nagpalit kog duha. Tanaw ra. Kobe. Ganun sa Sabrina. Mo ni teknik kung mapalit kag sapatos para di ka mawala niya. Palitan ni mo siya kusa. Unya, duha ay mo ha.